Ay hello mga ka-cute, as bago ra ni agi ang ato ang ah, Christmas nga mao ang adlaw nga tawhan ni Hesus Kristo. So basi makita ninyo mga kaigsuonan nga daghan kaayo nga mga sakristan nga nagsuroy, libod suroy nagdaladala sa imahin sa batang Hesus nga nagpahalok. Daghan kaayo matingala og mga pangutana sa dili mga Katoliko og ngano nga gibuhat kini sa mga Katoliko ang pagpahalok. Ah, Mabasa ba kuno kini sa Biblia? Ang diha sa Filipos 4:8-9 giingon ni San Pablo nga bisan unsay inyong buhaton basta maayo lang, buhata kana basta para sa paghimaya sa atong Ginoong Hesukristo. So naa di ay mabasa sa Filipos 4:8 ngadto sa 9. Diha ang pagpahalok sa batang Hesus biblikal bikini, biblikal gini kayo. Salmo 2:11 ngadto sa 12, nagaingon nga humalok kamo sa anak para dili kamo mawala sa dalan, dili masuko ang Dios kaninyo. So klaro kayo nga nag-ingon ang Ginoo, nag-ingon diya sa Salmo nga humalok kamo sa anak para dili kamo mawala sa dalan, dili masuko ang Ginoo kaninyo. Kaya kinsa man kining anak nang gipasabot dire? Mateo 3:16 ngadto sa 17, si Kristo mao ang pinanggang anak. So naa di ay biblikal ang gihimo sa mga Katoliko.